dunay low pressure area nga nakasud na sa Philippine Area of Responsibility ug busa modako ang kahigayonan sa pag-uwan sa atong syudad ug sa probinsya sa Subo sa tibuok Kabisayan ug sa tibuok Mindanao kay apektado ta sa LPA ug sa localized thunderstorms pipila na lang ka oras gikan karon ipahibaw na sa mga oil companies actually murag usa ka adlaw gikan karon ipahibaw sa mga oil companies ang specific nga amount sa Umento sa gasolina, laslas sa kerosene, o wala pa siguro aumento ba o laslas ba sa presyo sa krudo. Doon sa tay update sa gubat sa Ukraine, ilabihan ka tuguon, katusan ang mga matay sa niaging 24 oras sa gubat sa usas sa mga syudad sa Ukraine na gusto yung ilugon sa Russia. Samtang doon tayo update sa National Telecommunications Commission NTC sa rehistrasyon sa itong mga SIM cards. Hatagimig feedback palihog, masayo na ba kaya ato na gihatagan sa inyong feedback ang Globe na maoy langay kaayo sa pagpanrehistro sa mga SIM cards ni Arang-Arang na ba? Mas sayo na ba ang paagi sa pagpangrehistro sa mga SIM cards? Doon na sabitay, update sa investigasyon sa kapolisan sa bangis ng pagpatay ni Gobernador Roel Digamo sa Negros Oriental. Ang speaker mismo sa House of Representatives mo ini-sugo na investigahon nila sa House kining kadurahan kain absence ngano nikalit kalit lang og kawa ang mga pulis nga gwardiya ni Digamo at adlaw sa pagpatay niya lima sa unom ka mga police escorts ni lang wa mo apil ba sila sa konsabo? kabahin na batos sa sabot pag sigurong way makapanalipod ni Digamo sa pag-atake sa armadong mga tao nga gingong gihire sa mga politikanhong karibal aron sa pagpatay niya. Samtang ang Philippine National Police ni Tanya og seguridad ni Kongresista Arnolfo Teves Jr. kung modisider na siya pagpauli din sa Pilipinas gikan sa Estados Unidos at siya siguridad sa PNP di kung kinalan mo request siya sa Philippine National Police. O pila magyun ka mga sundaw ang kipakatap karon diha sa Negros Oriental unsa bay ilang kapuslanan ano per namang mga sakop sa armadong kusog nga nitabang karon sa kapolisan sa Negros Oriental ug hapuna donatay update sa National Basketball Association Sulti ayaw hilo pagkabana ayaw pagluom imbitado ka kada hapon sa binayluay nga gawas nun. Sa panahom sa kilong-kilong, live gika diri sa Bukiran Barangay sa Kasili sa Konsolasyon dunay mo greet ninyo og maayong kilom-kilom si Civic dunay may bisita karong hapon nga nag reflex ni Dr. Iris tagulot sa ngan na Bibian ug uh, gihangop siya ni Civic ug kilabian ka enthusiastic nga pagsugat Morning nga akong gikuha kay ni si Civic dito samtang nagtan-aw sa reflex interesado kay ni si Civic mo tan-aw pag reflex ang tiil ni Dr. Iris, so gihuman sad ako kadiyot sa si CB. aron nga makagreet ninyo og maayong kilom-kilom. Perting inita, perting alim uta. among bukirang barangay sa Kasili sa Konsolasyon, pero ganinang paniudto ni Duaw mi sa usa na ka suod so kay higala Pinoy ana nila sa barangay Banilan, sa Cebu City, perting hayahay, Tibuok ok, paniudto. Sugod alas imidya, hangtod na dayong alas 2 sa hapon Wai hunong ang sa hangin ng perting bugnawa. As in perting kung hayahaya, magkapahinomdom na ito, nga amihan pa. Wa pa wabot wa ang, wa ang bugnaw sa hangin amihan. O bugnaw gihapon sa kadlawang dako, kanang iglakaw na mong sibi dari sa may roof deck, perting yung bugnawa sa kadlawang. Pero maolagi inig-adlawan sa puwerte sa kalimuta Dari sa amo, may wai wai hangin. karong hapon si sus na nakatuog misisibi nga wa gyud bisan gamay na lang huro sa hangin diri sa among bukirang barangay sa Kasili sa Konsolasyon unsa man inyong kahimtang sa panahon ug ang pangutana gani sibi unsa man merienda amo hot chocolate may amo merienda diri sa sibi eh, man siya allowed mag chocolate kay dama man niya ang chocolate so tan tanaw tan aw la sibi ako lang ni istoryahan sa kalami at chocolate pero mangutana sab siya unsay kinakusgan yung utahi sa panihapon i-share palihog di sa comment box ang inyong kinakusgang panihapon para sa tanang sakop sa pamilya. Kaya salamat, CB Girl, sa iyong pagkuyog sa atong programa karong hapon. Nakasud na ang low pressure area sa Philippine Area of Responsibility. Alas tres, ganinang hapon, ang low pressure area nakitaan sa pag-asa 715 kilometers east-southeast sa Hinatuan, Surigao del Sur. Ang labing apiktado sa low pressure area ng iyang pagsud na sa par, mao ang Surigao del Sur o ang Davao Oriental. Mapanganuro na ang ilang kalangitan. Doon na, na sila patak-patak na pag-uwan, pagpanugdog o pagpangilat tungod sa low pressure area. Gipasinanan sila sa pag-asa sa posibleng pagbaha o pagdahil sa yuta. Tungod sa kusog, nga sa kusog kaing bundak sa uwan na magsugod na karong hapon sa Domingo dito sa Surigao del Sur o sa Davao kita sa siyudad o sa probinsya sa Subo o ang Tibo Kabisayan apiktado na sa low pressure area. Napasya sinatuan pero makabatyag na tag-epekto sa low pressure area. Mas naku ang kahigayunan sa itong pag-uan-uan. So magsugod na sa taong totaligsik, patak-patak ang pag-uan, pagpanugdog o pagpangilat. Hastang ubang bahin sa Mindanao, apiktado na sab sa low pressure area, mapanganuro na sab ang ilang kalangitan, doon na sab sila patak-patak ng pag-uan, o dunay posibleng pagbaha o pagdahili sa yuta atol sa severe thunderstorms. Gawa sa low pressure area, apiktado gihapon ang syudad o ang probinsya sa Subo o ang Tibok Kabisayan o ang Tibok Mindanao sa localized thunderstorms. Madayon karong Martes, karong Simanaha, ang kausaban sa presyo sa lana Siguro na musaka ang presyo sa gasolina, siguro na muusos ang presyo sa kerosene, pa siguro musaka o muusos ba ang presyo sa krudo. Ang specific na amount sa price changes nga ipatuman sa mga oil companies, o sa Martes Pohon, ipahibaw nila, o sa Ugma, sa Buntag. Busa, ang atong ikapadangat niyo karong hapon, maulang una ang banak-banak sa kausaban sa presyo sa mga produkto sa lana. Gipaabot mo saka, dako dako ang saka sa presyo sa gasolina, labing menos 80 centavos kada litro, labing taas 1.20 kada litro. So, kamo dihang di gasolina, patubil mo. Pasiguro mo patubil karong weekend, sa dili pa mo saka ang presyo sa gasolina unya sa Martes pohon. Ang kerosene, siguro na nga mo us ang labing menos nga Us, us sa kerosene, 40 centavos kada litro. Ang labing dako nga us wabot og 80 centavos ang kada litro. Ang krudo mo iwa pa siguro. Mahimong mo us, -us mahimong sang musaka, mahimong sang malansang ang presyo sa krudo. Mahimong siya mo us, -us og 20 centavos kada litro. Mahimong siya siyang musaka og 20 centavos ang kada litro. So, atong atangan, ang opisyal nga pahibaw, sa mga oil companies ugma. O saka ba o us, us ba ang presyo sa krudo o kung pilagyo'y saka sa presyo sa gasolina o kung pila yung us, us sa presyo sa kerosene. Isunod palihog na to ang update sa gubat sa Ukraine. ay e mao may pabilo sa wild cane fluctuation sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan na sa supply o sa presyo sa uban natong itong inadlaw ng mga panginahanglan sa labing unang higayon, nagkauyon ang Ukraine o ang Russia sa ilang pangangkon. Nga ang niaging 24 oras nga gubat. Diha sa siyudad sa Bakhmut, mo'y labing dugun. Matod sa Russia o sa Ukraine, gatusan ka mga sundao ang nangamatay. Nangangkon ang Ukraine, 221 ka mga sundao sa Russia ang napatay o kapintrisyentos ang nasamdan sa grabing pinusilay sa Bakhmut. Ang defense ministry sa Russia ni Angkonsab Sab, 200 Gs ka mga sundao sa Ukraine ang ilang napatay sa niyaging 24 oras. Nagubat niya sa Bakhmut. Ang military intelligence sa Britanya, na mo'y nagsigi o sa gubat sa Ukraine, ni Ingon, ang Wagner Mercenary Group, kini mga mercenaryo ni Russian leader Vladimir Putin, na nagtawag silang kaugalingon o Wagner Group, nakapabor sa nagparengubat sa Bakhmut na kontrolar na sa Wagner Group pabor sa Russia ang dakong bahin sa eastern part sa Bakhmut. Pero na ang Ukraine, wa pa sila musibog sa Bakhmut. Padayon sila nga manalipod sa Bakhmut gikan sa mga Rusok. Ang commander in charge nga nanalipod sa Bakhmut niingon, ilang Panlipdan ang bakmut kay mo ni Yawi sa counter-strike. So, ang tuyo sa Ukraine, dili ang pag panalipod sa Bakhmut kay mapildi sila kung mapildi ang Bakhmut. Yawi ko nun eh, kung ilang mapalayas ang mga Russian troops gikan sa bakmut, maon na'y sinugdanan sa counter-offensive. So, ilan ang mailog ang uban pang mga teritoryo na giokupahan sa Russia. Sa bahin sa Russia, ang pagsakmit sab sa Bakhmut mauy dakong buslot nga ilang mahimo sa depensa sa Ukraine O mas mudako ang kahigayunan nga ilang masakmit ang tibuok Donbas Industrial Region Nag-iisip sa Moscow importante sa nagpadayon nila nga pag-atake sa Ukraine Doon na tayo update sa pangpalihistro sa mga SIM cards. Sa totoo ka mga kumpanya sa telepono. Pero sa dili pa, mahimo ba inyong ibutang sa atong comment box na improve ba? Kaya ako itong kiparangat sa Globe ang inyong feedback nga nung maglisod mo sa pagparehistro kay mo ang website sa Globe nga dako ra kayo ang inyong mga litrato sa inyong mga selfie o mga litrato sa inyong ID pag identify pag verify sa inyong identity Unya, akong nahinabi ang usa ka official sa Globe, naingon sila, ila ko nung tawag ng atensyon sa ilang IT. Mahimo ba nga i-adjust ka ng ila dihang bandwidth o unsa ng luna sa ilang website aron nga ma-accommodate ang mga litrato. Labi na, nakahiba o maning Globe, unsa'y average nga size sa litrato sa mga cellphones. Kaya ang mag pag pagkaglaing kamera pagkuha sa mong litrato, i-upload na sa sa imong telepono ay ha panimo i-upload sa sistema sa Globe perti nang langaya ana ug mao nay gireklamohan sa kasagaran sa mga viewers nga mga subscribers sa Globe nga mas lisod ang Globe kaysa Smart tungod ana nga magsige i-reject sa Globe ang ilang pag-upload sa ilang mga selfies sa ilang mga litrato sa ilang mga IDs tungod sa gidakon sa mao mga litrato ang maing balita gikan sa National Telecommunications Commission sukad sa pagpangrehistro na sa mga SIM cards ni na pag-ayo ang gidaghanon sa mga nang reklamo nga gipang dadan sila og mga spam text messages og akomodasyon ana pila na kaadlaw ang nilabay wa na kadawat bisag usa na lang ka spam text message so dahil salamat kon maunay usa sa kapuslanan sa SIM registration kanindot man anak kaysa kani adtong magsigit delete magsigit og block og mga numero ang uban intawon taon matintal gyud mailad gyud malingla yod, makwartahan gyud ini mga scammers pinaagi sa text matud sa National Telecommunications Commission sa wapa pa ang registrasyon sa mga SIM cards mo average sila og 1500 ka mga text scam complaints every day mo na yung daily average pagsugod sa registrasyon, mag-average na lang ang NTC og 100. So, dako ang no? Pero anam anam ni. From 1,500 to 100 na lang ang daily average sa mga complaints mahitungod sa tax camps. So, matod sa NTC, karon pa lang, wa gani matapos ang registrasyon ni nakabatyag na ang mga subscribers sa beneficyo sa SIM registration law. Pila naman ang narehistro sa latest nga figures kipagawa sa National Telecommunications Commission niabot na og 42.7 million ka mga SIM cards ang narehistro sa tutok ka mga telcos as of March 9, 2023. Og okay, kini mas dako na ni niabot na og 25.24%. So ato na na bridge ang 1/4 mark, 25% mark sa registrasyon sa mga SIM cards. Pero ang bad news ana, three-fourths pa sa mga SIM cards ang wak pa marehistro. Unya, hapit na ang deadline. Less than two months na lang ang nahibilin. Kay eh, April 26 man kutub ang rehistrasyon sa mga SIM cards. Doon ay total 168 million ka mga active SIM cards sa Tibuok, Pilipinas as of September 2022. Mauni ang collated nga data gikan sa tutok ka mga telcos, ang Globe Telecom na mo'y kinadakan, kinadakanan ang mga subscribers, ang Smart Communications, ang ikaduhang alabing dako na ugdaghan ng mga subscribers, o ang Dito Telecommunity, ang labing bago o ang labing gamay sa tuto ka mga telcos din sa ato sa Pilipinas. So palihog, ipadangat niya sa tong comment box kung unsay inyong experience inyong registrasyon. Matod ni din Kalyar na paghihapon ko'y nadawat sa smart SIM na spam text. So, mabadlong diba ang spam text sa smart, ang ako, Globe, manguni ang kong numero, wak na ko nadawat sa niaging pila na kaadlaw. Matod ni din Kalyar, 4MB ang limit sa selfies or ID sa Globe. So, kung nas ko, kung no dili, Sa Globe, anong nakalangay? Sa registrasyon, asa man ta magpalitrato, aron nga, masakto nga 4MB ang may telemohatag sa ng globe o giya ba? Aron nga dili itaw magbalik-balik, dili malangay ang registrasyon sa mga SIM cards sa ilang mga subscribers. Unsay update sa Negros Oriental, gipahibaw sa Armadong Kusog sa Pilipinas nga naka-deploy na sila o dugang mga sundao sa Negros Oriental kumad sa pagpatay ni Gobernador Roel Digamo atong Marso 4. Ang deployment gihimo aron sa pag-secure sa kabahin sa probinsya sa Negros Oriental sa nagpadayon nga manhunt sa upat o lima ka ng nga mga mamumuno ni Digamo nga panay nagtago-tago diya sa Negros Oriental. Ang Philippine Army nitabang na sa kapulisan pagpangita sa uban pang mga suspitsado sa pagpatay ni Digamo na ilang ginudahan na aron magtago-tago sa bukiran ng mga lugar sa Negros Oriental o posible nakatabok na sa silingang probinsya sa Negros Occidental nga apil gihapon sa Negros Island. Doon ay usa opisyal sa kapolisan ni Pasabot na ko, e mga sundao mutabang na mapangita, huwag man na-experience ang mga sundao sa kampanya pagpatuman sa mga balaod. I mean, counter insurgency naman ilah, ang ila. Ingon e sila, kinahanglan ni mutu mukuyo mga sundao na kay ang negros usana sa mga strongholds sa New People's Army. Daghan pa kayng nabilin nga NPA diha sa negros. Sa ilang pagpangitas armado mga tao, makachamba pa lang hinuon sila NPA mabulilyaso ang mga pulis Kunwa sila back ng mga sundao. So mao na rason. Nga, nga daghan kay mga sundao ang ipakatap ay daghan pasab ang mga rebelding komunista. Tako pa kayong hulga ang CPP-NPA. Troops diha sa Negros Oriental. Mato ni Defense Secretary Carlito Galvez, ang armadong kusog mo deploy o dugang pagyung military personnel aron sa pag-address sa lawless violence o aron pag pabalik sa kalinaw human sa pagpatay ni Digamo. Matod ni Galvez, ang mga sundao mutabang sab sa kapulisan pagkordon sa tibuok isla sa Negros aron kapungan ang mga suspitsado sa paglayas gikan sa isla. Dunay pangutan nga Leo naghisgot ang armadong kusog nga dunay unom na kabatalyon nga gipakatap diha sa Negros Oriental. Mahimo ba imong ipangutana kung pila gina kasundao? sa ang ilang gipakatap diya sa Negros Oriental. Ang armadong kusog gitahasan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. pinaagi ni Defense Secretary Carlito Galvez o sa Bisaya taga-Tacloban nga sa armadong kusog nga si General Andres Centino pag-organisar og duha ka brigada ug unom ka batalyon diya sa Negros Oriental. So mauna, ang atong basihan sa pagsusi ka mga sundao ang gipakatap karon diha sa Negros Oriental. Kining duha ka brigada ug unom ka batalyon mutabang sa kapulisan pag-serve sa mga warrants katong search warrants sa mga pinoy anan ni Kongresista Anolfo Teves ni apil Anto, ang mga sundao ug ang pag-serve na unya sa mga warrants of arrest kon mapasaka na finally ngadto sa korte kini mga kasong pagpatay o pagsuway pagpatay sa Siam nga gimasaker sa Pamplona ikasiyam si gobernador Roel Digamo og sa 14 ka mga nasamdan apil na intawon ang mga department heads sa Kapitulyo sa Negros Oriental og mga pulis nga na angin sa pagpamusil dito sa compound ni gobernador Digamo Ang joint task force nga maglakip sa Armado Kusog og sa Philippine National Police dunay duha ka brigada ug unom ka batalyon. Diha sa Negros Oriental. Sigun sa kadagkuwas armadong kusog nga atong napangutana, ang usa ka brigada dunay 3,000 ka mga sundao. So duha man ka brigada ang ibutang diha 6,000 ka mga sundao. Ang usa ka batalyon dunay usa ka libo ka mga sundao. Sa ato pa, unum man ka batalyon ang ibutang unum kalibo ka mga sundao. So, duha ka brigada of 6,000 soldiers, unum ka batalyon of another 6,000 soldiers, sa yun ka yung 12,000 ka mga sundao diha sa Negros Oriental. Pero akong ipangutan ng usaka officials sa Armadong Kusog dere sa Central Command, nagbase sa Kampo Lapu-Lapu, ingon siya kasagaran ko sa itong mga batalyons, liyo undersized. So, ang approximate nilang estimate sa mga sundao nga naaron sa Negros Oriental is 10,000, less than 12,000. Wa kuno nakabot 12,000, so mga chismil. Kaya mga batalyon ko no, mahimong 1,000, mahimong sang 500. Kusa na ka batalyon. So, so possibly, ang pipila ka batalyon wa kabot 1,000. So ipakang sa duha ka brigada wa abot ra chismil ka mga sundao, pero pwede hindi ka na, 10,000 ka mga sundao ang pagkaon na nila, ang quarter sa na nila, kung ang mga sodo, mga daw manas daan. pero nagkinahang na na sila o headquarters ba? aron nga, at sila dito maka pahuay, inigkuman e sa ilang shift, kay kung imo sa nang tutok demo sundaw sundaway tulganay, at tanaw na sa mga armado, kay na nahulga mga sila pag-ayok. Daghan ko nung kayong armado mga grupo Diyos sa Negros Oriental na ang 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 pwersa nga ipakatap o simple madugangan ang mga mga matay sa bahin sa gobyerno. Puno pag ining chismil ka mga sundao na iba na ba ng mo sa Negros Oriental, doon na pa'y 50 ka mga banggiitang mga manggugubat. So mauni ang gitawag ng mga warriors git sa armadong kusog. 50 ni sila, 50 ra ni sila, pero specially trained sa mga special operations kasama sama ini nga dunay mga dak seryoso kay hulga sa seguridad mga sakop ni sila sa light reaction company unya usara ka light reaction company sa tibuk armado kusog huam huama ni sila sugikan ni sila sa kota bato karon na ay destino sa Negros Oriental pag augment sa government forces diha sa lugar so hopefully atong natubag ang pangutana sa usa nato ka viewer pila gyud ka mga sundao, pila gyud ka warm bodies sa armadong kusog ang gi-assign sa Negros Oriental duha ka brigada ug unom ka batalyon more or less 10,000 soldiers. Ang naa karon sa Negros Oriental pagsiguro siguro na madakpan ang mga suspitsado di makaikya sa Negros Oriental, mabungkag ang mga private armies, masakmit ang ilegal nga mga armas sa atong silingan nga probinsya. sa iyang bahin si House Speaker Martin Romualdez ni Sugo. Wa man awhag kay siya may speaker, di man siya kabalibaran. Iyang gisugo ang iyang mga sakop nga mga kongresista pag imbestigar sa kapakyas sa pipila ka police escorts ni Negros Oriental Governor Roel Digamo pag report sa ilang duty ni atong adlaw nga gipatay si Digamo sa iyang kaugalingong nataran dito sa lungsod sa Pamplona, sa Negros Oriental atong Marso 4. Matod ni Romualdez, makahasol kaayo ang kasayuran nga iyang nadawat nga lima sa unum ka mga police escorts ni Digamo wa pakita, wa mo atong Marso 4. Na gyud nga mao'y pagsuod sa armadong mga lalaki sa compound ni Digamo usara in town siyang unum ka police escorts ang diha ug wa makasagang sa armadong mga tao o wa maglisod ang armado mga tao sa video nga ito makita, has kang sayunan nila, moro silang nagsilhig sa ilang bala sa nagtapok din tong katawhan, apil na ni Gobernador Roel de Gamo. Gawas ni Gamo, doon ay laing wow ka mga sibilyan na nangamatay. Gisugo ni Speaker Romualdez ang House Committee on Public Order and Safety na mo'y mo investigar ni ining maong kontrobersiya. Maton ni Romualdez, it appears that the perpetrators were aware of the fact that Governor Digamo has practically no protection. Iyan e yung pre-statement ni Romualdez na dawat ko ukupya karong hapon na mura ang armado mga tao nahibaw, na hibaw na huwag gwardiyas Digamo. Na sa unom niya kapulis escorts, usara ang nitunga, ang lima, wa motunga. So they, e they could easily accomplish their mission to assassinate him. Mutong wa sila maglisyon. Pagpatay ni Digamo. Mato ni Romualdez, circumstances apparently point to collusion between some members of the PNP and the perpetrators of this dastardly crime. So, Murag, ay timaan sa panagkonsabo. Tali sa mga polis, di sa Negros Oriental, o sa armado mga tao, nga nipatay ni Digamo. Tumaon ni Rason, nga nung iparilibuhan ang tanang polis sa Negros Oriental, giuna ang Bayawan City o ang Santa Catalina, isunod sa musunod ng mga adlaw ang uban pang mga syudad o mga lungsod, ang ilang mga polis pang sa... O mausam ni Rason, nga daghan kay mga sundao nga gibutang. Kay para ni DILG Secretary Benhur Abalos, di kasaligan ang kapulisan sa Negros Oriental. Why siguro kinsa nila ang tinuod yung mga pulis na manalipot bupatig babaw sa balaod o ang napalit sa pikas na to mga karibal ni Digamo. Maton ni if we find out in this congressional inquiry that some PNP personnel went in cahoots with the perpetrators to remove the security protection of Governor Digamo, we will recommend the filing of appropriate criminal charges against everyone involved kabantay mong Romualdez, hapitan ng isyo apilan. Kay ang kasaligan tinobdan ni DJ Rick, <laughs> bisita man ako DJ Rick kahapon, si Romualdez nagsugod ng pangampanya para sa Senado. Wa matagbaw nga siya leader karon sa House of Representatives, gusto siyang mag-senador sa sunod eleksyon sa 2025. Kung niya, si Senador Aimee Marcos nga iyang igagaw, magpare-elect ra ba? So, gibuyag kuno si Romualdez, di ka maikog, duha mo ka managagaw, naa sa Senado. So, kalahi na mo si Amy Marcos, ako Romualdez, wa man ganit maikog na duha ka kay wa man batiag uwaw na duha ka Bilyar. Wa sa ikugay ang duwa ka estrada. Kaya kung sa iris sito, may gina ang apelido. Pagka wa gihinungdan ining ato mga politiko. Ang Philippine National Police ni Pahibao karong hapon andam silang muhatag og siguridad ni Kongresista Arnolfo Tebes Jr. kung mobalik na siya sa Pilipinas. Wa pa hinun makaklaro ang kampo krame kanus ang mobalik si Tebes din sa Pilipinas human siyang pagpatambal sa stem cell dito sa Estados Unidos ang iyang travel clearance gikan sa House of Representatives balido lang hangtod sa Marso 9. So ni Pasuna. nilapas na sa iyang si travel clearance si Tevez. Matod sa PNP, ilang siguroon nga dunay dedicated security personnel gikan sa kapulisan inig ni Kongresista Tevez din sa Pilipinas. <laughs> Pero kuyawan si Tevez ini. Kini mga pulis nga nagpaabot niya kung nadayon nga mupauli siya sa Pilipinas unsa man ni nagpaabot ni sila pag secure niya o nagpaabot ni sila nga nagkupot ng warrant of arrest pag siguro nga gikas tungpahanan diretso siya sa prisuhan kay paspas kang lihok sa mga kaso dali ra gyud kay ni maluwatan og warrant of arrest si Tevez in fact do na nay warrant do na arrest warrant nga giluwatan batok ni Tevez mao ni gidakop na ang unom niya ka mga sakop kagahapong adlawa o gida, gitanggong na ron sa Campo Krami. So, paspas -pas kayo, Gikas Negros Oriental, gidada yon sa Metro Manila o gibalhog dayon yun sa Campo Krami ang mga associates ni Tevez. O si Tevez, o ang laing totoo ka mga sinumbong pinangita na karon sa balaod. So, mo rin si Tevez Gikas prisuhan idiritso o Gikas Tumpahanan, idiritso o balhog sa Custodial Center. Ang prisuhan sa Campo Krami, Kuya, magkaduol ni Selak si Selda ni kani Senador Laila De Lima. ang resulta sa mga dua sa National Basketball Association Karong Adlawa. Ang Los Angeles Clippers ni Daug Batok sa New York Knicks 106-95 si Kawhi Leonard. Mo ay sa kadaugan sa Clippers, subadan so 38 points si Paul George ni Puno og 22 points. Mo ni gipaabot nato sa Clippers si Russell Westbrook na lang gyud moy kuwang lang gihapon og salida. So dito tinuod na south na haungan si Westbrook sa Los Angeles Lakers, wa man gihapon mo show up sa sa Clippers. Tingali it will take some time una siya maanad siya bag og yung role na supporting cast na lang si kay baya na si Russell nga siya gyud maoy sentro sa ofensa. karon assister na lang siya nilang Kawhi Leonard o ni Paul George o sa mga magdudua sa Los Angeles Clippers. Ang Indiana Pacers nila og batok sa Detroit Pistons 121-115. Ang Orlando Magic ni upset sa Miami Heat 126-114. Ang Utah Jazz nila daog batok sa Charlotte Hornets ang team kan gipanag iya ni Michael Jordan 119 ang Jazz 111 ang Hornets. Ang Boston Celtics Nilaog batok sa Atlanta Hawks, 134-125. Si Jason Tatum ang nangu sa kadaugan sa Celtics, so banan 34 points. Si Jalen Brown ang iyang pangabaga, nitampo og 24 points. Si Trey Young, maoy labig init na magdudua sa Tibo Corte, doon 35 points. Pero nagkahapit magkasinumbagay si Trey Young o si Marcos Smart, ang gwardya sa Boston Celtics at sa dua kaganina. lay dua ang Chicago Bulls nidaog batok sa Houston Rockets 119-111. Ang pila score ni Jalen Green, ang Filipino-American sa Rockets, doon siya 18 points sa lain na sabi nila Samtang ang Memphis Grizzlies ni Batok sa Dallas Mavericks. Kay wa madayon ang inkwentro sa grupo ni Jamorant og sa grupo ni Luka Doncic og ni Kyrie Irving. Kay si Jamorant, suspendido pa, hangtod ganina, og si Luka Doncic doon ay injury. Si Kyra Irving, ni paapa sa siya injury. Ang top scorer sa kadaugan sa Grizzlies mo si Desmond Bain, doon 25 points. O kang rookie nga si David Roddy, ni puno og 24 points. Si Kyra Irving, wa tungod sa right foot soreness. O si Luka Doncic, wa sa tungod siyang left thigh strain. Sa lain dua, ang Oklahoma City Thunder, nilaog batok sa New Orleans Pelicans 110 96 ug ang defending champions sa NBA karon tuiga ang Golden State Warriors ni daog batok sa Milwaukee Bucks 125-116 pinaagi sa overtime si Stephen Curry ni score sa 20 sa iyang game high nga 36 points sa final 1 minute and 51 seconds sa regulation ug sa tibuok overtime meaning dayon tapos sa regulation period ni take over si Stephen Curry o guay nakabadlong sa iyang kainit. Pagbukbo o 20 puntos tiyo mo na. 6 minutes and 51 seconds, 20 puntos ang nahimo ni Stephen Curry. Why nakagwardya niya sa Milwaukee Bucks. Why ka kadua ang superstar sa Bucks nga si Yanis Antetokounmpo absent siya siyang ikatutong sunod-sunod nga -sunod dua. Tungod sa iyang sore right hand. O ang katapusan dua kaganina ang Sacramento Kings ni Batok sa Phoenix Suns 128-119. Daghang salamat sa inyong pagtubay, pagsubay sa atong programa. Bisan kun Domingo sa hapon nga dako. Daghang salamat Gay Pangilinan. Daghang salamat Nemsa Seda. Daghang salamat Jerome Luis Espina. Daghang salamat Nida Remedios na asa Norway. Daghang salamat Din Descaliar naas hagubiao sa Mandawi City. Daga salamat Aniseta Carion. Daga salamat Catalino Lucero Davis na sa Negros Oriental. Daga Sugbo ni, pero na na magpuyo sa QC. Daga salamat Nelia Descaliar na naas asawa ni Didin. Ni, ni, ni sila mga ganikanan ni di Didin Descaliar diha sa hagubiao Mandawi City dool sa among Kadi employer ang ABS-CBN. Daga salamat Eduardo Monares. Daga salamat Julieta Umpad. Ako silingan sa konsolasyon. Daga salamat Glory Tura sa Dias Cordova. Daga salamat Jude Vincent Malagapo. Daga salamat Adilaida Palugbog sa Balamban. Daga Sofia Bilya Lobos sa Tandag City, Surigao del Sur. Daga Lisa Estania Suarez. Daga salamat Wilson Boris Herrera sa Bukiran Barangay sa Guba sa Cebu City. Daga salamat Casinas. Daga salamat Nick Husto. Daga Mia Hardiman. Daga salamat JM Ningasca sa Talisay City. Daga salamat Rebecca Monares. Daga salamat Ed Samson na as Las Piñas City sa Metro Manila. Daga salamat Niels Gulchano. Daga salamat Odon Catelo. Daga salamat Danny Canales sa Talisay City. Daga salamat Joshua Baclayon Sr. na as Danau City. Daga Rinaldo Suico. Daga Pelnora Betonio. Daga Oscar Macasero. Daga Michael Anyasco. Daga salamat Ka Kali. Daga salamat Maika Cabrera sa San Isidro Talisay City. Daga ni Beth Nakata na sa Tokyo sa Japan. Daga ni Lucille. Daga Baby Rodriguez na as Bulacan Talisay. Daga Kani Flores. Nagkasalamat sa ni Demno Talisik. Nagkasalamat Doming Cabando na sa Dumlog sa Talisay City. Nagkasalamat ni Carlos Alan Cardenas <laughs> Daog ang Warriors. Magpalit son si Anthony Cardenas. Nagkasalamat Antonio Sanchez derisa sa Ciudad sa Mandawi. Ug daghan salamat yung padayon nga interes. Daghan salamat yung paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanon nga mga paghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan daghan salamat yung pagahin panahon, paggasto og kwarta, pagpalit og internet data, paghupot og ali agwanta aron pagtultol ining atong bag-ong plataforma o aron paglili ni ining kabos og dili takos ka sa kilog-kilog.